ato magkakasamang giadtuan ang SSS kay kini taos tatay magkakasama ma-action na po di magkakasama kapag PWD murag medyo ay kuning diferensya gamay pandungog sa tatay, no? Okay, kagahapon dito ta magkakasamang Sir Dennis Calo ang spokesperson sa SSS. Aron magkakasama masubay na to kung unsa gini magkakasamang iyang mga kontribusyon o nasud ba di magkakasama ning ihang mga payment sa SSS kay nagsugod ay sa magkakasama 1975 pa. Unya wa gyud sukad bakalo ni tatay sa iya magkakasamang pagkamembros SSS. Nagahapon atong gisubay kung active pa ba ni magkakasama o naamagyoy records tatay Milo dito magkakasama sa SSS. Karon ang kumpirmasyon ni Sir Dennis Calo, ang senior analyst sa SSS ning siyudad sa Davao. Sir Dennis, may buntag. Straight to the point. Right, Sir Dennis. Kaning kay Sir Hermilo Doble nga mo'y nagpadala sa tuwa og iyahang sulat bahin sa iyahang account sa SSS. So nakita nato diri sa iyahang record nga mamahimo man gyud siyang maka-claim para sa iyahang retirement, pero ang ihalang madawat niini is retirement lump sum. Mahitungod kay ang iyang contribution is wala man gud nakaabot sa 120 nga requirements nga monthly nga contribution. So kinahanglan man gud nga natay 120 months nga contribution aron mo qualified ta og monthly pension. Sa kaninga panghitabo sa iyahang record, ang iyalang madawat is retirement lump sum. Okay. Then kung ugaling iyaning iproseso ang iyang retirement lump sum, ang mabilin na lang yun para sa iyahang hingtungdan kung ugaling mawala sa nining kalibutan is ang ato ang ginatawag nga funeral benefit. So mawala na tong death benefit kay iya namang gikuha ang iyahang contribution sa SSS pinaagi aning retirement lump sum. Tapos ang ato ang pagproseso niini pinaagi na gyud online. Okay. So mag-provide ta og guide para sa ato ang membro kung unsaon nato pag-register online. Then once ma-register na, i-require nato ang ato ang membro nga mag-enroll og disbursement account. So mamahimo siyang mag-enroll og GCash, Paymaya or pwede ra pod Mluwilier para lang makuha niya ang iyang retirement lump sum. So, ang ato ang approval para sa atong gi-enroll nga disbursement account is 3 to 5 working days. Pag na-approve na siya, pwede na gyud dayon niya i-apply ang iyahang retirement benefit application online. So, mao ra to ato ang mabuhat sa pagkakaron, basta siguro nga naagyoy madawat nga retirement lump sum ang ato ang membro nga si Mr. Hermilo Doble. Doon rin sa straight to the point. Yes, magkakasama mo to. Salamat kaayo. Sir Dennis Calo, ang ato magkakasamang spokesperson sa SSS ning siyudad magkakasama sa Davao. Okay, magkakasama ni agyot si Tatay Hermilio Doble sa ato karon magkakasama sa studio. Tatay Hermilio, tay, maimbuntag ni mo, tay. Maimbuntag, sir. Ug maimbuntag ko sa naminaw karon ning DXDC. At kining DXDC, parang iri magpasalamat yun ko na dako gud siya tabang nga sa ako nga nag-usik siguro gayon para matabangan ko niya. Og kinisidong iring maayo guning tao. Ay, basta-basta tayo, no? Oo. Mauling dagang kayo mga lilis sa DXDC, mahigtabang. Oo. Pero wala gud sila napakyas pag mahigtabang. Di siya man ginagmay lang, pero nakatabang yun. Kanatong tanan, ng mga pobre. Og karon sa naminaw tanan. May kog pasalamat kanyang tanan. Okay, tay. May buntag. Salamat kayo, Tatay Hermilo Doble. Ang akong ingon si tatay, ako naman tani siyang papunduhon sa ilang balay. Ang akong gihangyo kang nanay, nga si nanay lang mo ari diri, og ang iyang apo, pero si tatay yun, nihago yun magkakasama, og subida diri sa atong istasyon, bisan tuod magkakasama, marag medyo maglisod, intaw tatay ginhawa na gani. Sige tay, ingon ini, nadungog ni mo itong kuan, pamahayag ni Sir Dennis Calo, no?
Oo. Klaro kay tayo, no? Oo. Okay, sige. Niaman ang imuhang apo, si Dodong Richie. Dong Richie, Dong, salamat dong kay niagyod ka, miduyog kasi mong mga apuhan. Ni Adong, ang papel ako ning iton over ni mo Dodong Richie kay ikaw mas naibaw man ka sa kanabitang online registration, mas witty man ka sa kanang computer, no? So Dodong Richie, ni adinhi ang tanan nga pamaagi instruction nga giusa-usa gyud ni Sir Dennis Calio para gyud nga ma-registered online ang imuhang nga lulo sa iyang claim sa iyang retirement benefit, no? So klaro man to, pwede nga mag-register mo sa katong GCash para nga dito na ihulog, no? Or sa kanang Palawan or unsa ba tong iyang magkasama giingon nga kanang pamaagi para dito na ihulog og ma-aprobahan na or ma-confirm na sa SSS ang kanan ang kadtong dawatunon ni Daday Hermilo doble ang imong lolo para nga madawat niya baka magamit na yon sa magpaginhanglan ni Lolo